Ang tradisyon nga gihimog tao nagikan na sa pundok nga gitukod ra pod og tao. Kabalo ba mo asa nagikan ang tradisyon nga hinimog tao? Ang atong tubag, mga higala, mga igsuon, ang tradisyon nga gihimog tao nagikan na sa pundok nga gitukod ra pod og tao. Muna kung ato ang aninawon pagsakto ang kamatuoran, mahibaw-an gyud nato nga kining maong mga butanga, kanang maong mga pagtulun-ana, wala gyud koneksyon sa ato ang Ginoong Kristo. So unsa man pananglitan ang mga tradisyon nga hinimog tao? For example, number one, kanang Bible alone. Kanang doktrina nga Biblia lang or Bible alone, dili na nagikan kang Ginoong Kristo. Kung dili nagikan na kang Martin Luther. Before Martin Luther or before sa tawagin mga forerunner sa mga Protestante, nang sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko, why nagtudlo anang Biblia lang? Og never pud ka makabasa sa Balaang Kasulatan nga naay nagtudlo nga mga apostol or even ang ato ang Ginoong Kristo nagtudlo siya Biblia lang. Dili ka makabasa. So therefore, kana nga pagtulunan, pagtulunan kana nga hinimog tao or gikan kana sa tradisyon nga hinimog tao. Another pa nga makaingon ta nga tradisyon nga hinimo og tao, kanang mutuo sila anang mga pastoy nga way koneksyon sa ato ang Ginoong Kristo. Tradisyon na nga hinimog tao. Tungod sa hinungdan nga nagpatuo sila nga sila ang iya sa Ginoong Kristo, nagpatuo sila nga naa sila'y otoridad sa pagtudlo mahitungod sa pulong sa Dios, unya naa dito sa pundok nga diin gitukod ra pud og tao, way koneksyon sa ato ang Ginoong Kristo. So therefore, tradisyon gihapon na nga hinimog tao. Nya mo ra ba ni kasagaran ginadawat sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, di ba? Kanang mga pastoy ba nga gawa sa simbang Katoliko, kanang mao mga tawhana nahimugso na tungod sa tradisyon sa tao. Lain pa nga tawag ini nga punto nga magaingon ta nga tradisyon nga hinimo og kini nga gitawag og tao. Kanang nagpatuo or magtudlo og pagtulun-an na kung diin ang ilang hunahuna dapat ihikot lang sa Biblia. O mo mo to ganina, apil man to sa Biblia lang kaganina. So tradisyon na nga hinimo og tao. Kanang mga pa-concert-concert, mag-drums-drums, maghimog entertainment sa panahon sa pagsimba, tradisyon na ang gihimog tao. Kini man nimo na ma-connect kanang ilang pamaagi sa pagsimba, dili nimo na ma-connect dito sa mga apostol. Wala may mga apostol kaniadto nga nag-drum set. Wala may mga apostol kaniadto nga, sige ha, atong paminawon ang nindot kay nga mga tingog sa ato ang choir niya pagkahuman na didto. Magkanta dayon sila niya, mag mag mag, mag-choral dayon sila. Mag-chorus. Choral group, di ba? Wala na sa Biblia. Tradisyon na nga gihimog tao. Lain pa, kanang sa ilahang tawag ining simbahan, ang sa Biblia manggod, pag magsimba ang mga tao kaniadto, mag-atubag altar. E nga itong mga higala nga mga dili Katoliko, wa man na sila mga altar. Ang na sila ito pudyum, nya bungbong. Bungbong ikurtinahan niya pagkahuman na ang mga litra, wala sa Biblia. So apil na sa tradisyon nga hinimog tao. Muna si bisan kinsa nga nasakop ana, dapat mangutana na mo sa inyong kaugalingon. Uy, tradisyon naman din nga hinimo og tao. Biyaan tani oy. Nga naman maka-impierno na sa tuwa. Nga naman kay kanang maong tawag kanang mga butanga dili na gikan kang Kristo kun dili gikan ra na sa una-una imagination sa mga founder sa inyong mga sekta. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia.argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ San Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chat, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.